Gipasidugan isip Datu Bago Awardees 2025 ang 5 ka personalidad nga mipatigbabaw sa ilang sektor ug propesyon. Ang Datu Bago Awards ang labing taas nga pasidungog nga ginhatag sa City Government of Davao ngadto sa mga personalidad nga dako ang natampo alang sa kalambuan sa syudad. Ato silang ilailahon sa report ni Argil Relator. 5 ka mga personalidad sa Davao City nga dunay dako ug mahinungdanon nga kontribusyon sa kalambuan sa ilang sektor ug propesyon. Sila ang gipasidunggan isip Datu Bago Awardees 2025 subay sa kasaulugan sa 88th araw ng Davao. Is a testament to the extraordinary contributions of individuals who have shaped and elevated our community in a profound way. Si Luis Alfonso Aboitiz, posthumous awardee, alang sa innovations category, pinaagi sa iyang pioneering corporate social responsibility initiatives sa Davao Light and Power Company. Gidawat ang award sa iyang anak nga si Sandro Aboitiz. Si Perla Kwan, tungod sa iyang leadership ug dakong tampo sa pagpalambo sa sektor sa edukasyon, pinaagi sa pag-author og mga textbook ug pagpatukod og eskwelahan. Ang iyang dedikasyon sa academic excellence giila na sab sa award-giving bodies sa Asia. Si Maria Antoinette Pamintuan, alang sa Creative Arts, usa siya ka icon of innovation ug cultural expression. Ang iyang artistry ug award-winning designs nga giila na sa gawas sa nasud mao'y nahimong tulay aron maila ang Davao City isip hub of creative excellence. Si Protasio Takandong, alang sa iyang outstanding leadership sa business and accountancy, pagpalambo sa ethical business practices, transparency ug pagpalambo sa ekonomiya sa syudad. Ug si Josefina Tionco, alang sa kategoryang visual arts, usa siya ka-renowned artist nga giila sa iyang floral paintings nga nagsilbing inspirasyon gayud sa mga batanong artist. Gawas sa awardees, gihatagan sabog special citation si Oscar Ong, alang sa iyang humanitarian works sa syudad, partikular sa pagpahigayon og medical missions. Being an educator is a calling. And I couldn't have done it if God hadn't planted in my heart the genuine love for children and the way they should be nurtured. It is our hope that you continue to serve as pillars of progress, sources of inspiration, and living proofs that greatness is achieved through purpose-driven action. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.